ta. Naman tao ning ang asawa patay sa bana. Unsa ka diha? Murag ka. Doon kayo ng bakay. Ang iyang asawa patay siyang bana. Puspusag ng kurana. Ang mga man. Kanay ana mo kung mga asawa nga sobraan kayo yawan. Muna may tabo. Labi nagi mo hunong yaw si balik-balik. Istorya mo na may tabo sa mga babae. Nga nung ta. Kamu sa tamo masabot sa mga asawa ninyo nga yaw-yawan. Kaya ang babae, ang asawa, naras balay, dahil kayo trabaho, mas stress. Nga napan mo, badlungon kayo mo. Lungon. Wata kay bawa anak kung sa mga diferensya nila. Mao na ni nana na. Nya nana ron sigyaw-yaw, sigbayaw, bana puno na kayo ba. Sabi ikaw, yawan ka. Naturo sa na magyaw-yaw ng babae, oy, kaya daw ko'y baan eh. Mao lagi na. Duhay baba. Oh, kasabot lagi yung laki ninyo. Kay duha mo'y baba. Sa mga laki na kasabot ninyo. Unya, ang mga laki, di kasabot. Labi na yung labi na yung usang baba. Baho giginhawa. Makasabot na. Baho usab baho ano di ka na ko ron. Baho, labi nagtambok. Sas, baho ang ginhawa ng baba sa tambok. Kano sa mga baho na ko, bebe? Simuta ko nung baho ba? Ikaw, kumot ka. Pero ang uban, namang giuban nga baho ginhawa. Asato pa? Na nakasuwa na kasuban nga baho ginhawa. Sama na ba bangay mo hanggi? Simutan nga kibahoan man ka. Sa may taong kayo masuko minong kadayon nga ni pahibaw lagi ko nimo ipahisundingay ra ko nimo. Klaro ka hingon man ka nga. Kana baho man lang yung sa kababa. Usa man. Natural. Kana inyuhang baba usa upita di mo ka mao na magkatiman. Manimaho magidna nya ngano magsigi pa mo sa pasaba. Di ay hingon ka nga. Baho na kana uban ron baho man na. Di, sama na uban na. Kanang giingon ako nimo ba? Ay, sabot ka naman. Nakasimhot ikag. Dili pa nagbaho na ko. So maglalis ba yung tanan mo nga imong gitanaw ang imo harang balita agay. Klaro gid. Balita mo imong gitanaw. Basta gubot kita nung digil mo sulti ka na. Kisang ganun bayan nga simbahoy kayo nga. Simbahoy kayo. Wala ko ingon nga baho gi kayo. Natural siyempre ang kanang usang baba ninyo. Mo nang yaw-yawan mo kay baho na ginhawa mo na akong giingon. Ang kanang balita mo nga imong giingon gitanaw mo na atong istoryahan. Di lahi gid. So si ikaw gisaong gid baho ang mulaing baho. Magugot mong kita di na mo so. Sulti ano sa baho ron. Usa man imong balita imong gising tan-aw nga imong mahinuntag bunogon unsa man taong ka. Ibo na batan istorya. May gani kay dili na ikay nasawa ang laki nga ni patay kasawa. Kay ikaw pay nasawa na ron. Manang bukog na karon. Asas mo ko sa ko. Dili ka mutukan ron. Tantang yung dunggan mo sa. Marcos, sondak pa ni bumong Marcos, mulata. Ikaw na bagay sulti. Tulpo to mihinon niya karon. Ay, di ko mahal ko ng tulpo kay. Ako sige kong tanong tulpo kada oras na akong tulpo kay bako ko si balaod. Muna na kadaot mo, muna na samot kay isok ito na ng balaod ni tulpo. Muna na kadaot mo. Ya, ko mo. Kisa may preso na ako, sige pumunod ako. Ikaw! Nakay din siya. Asay kusini mo ha. Asay samad mo ha. Ngunya magpa-birth certificate ko. Sas, gogo kay ka. Sabi sa kulatahan ka ni ka. May ka kwal. Nung mo kulatahan ka, may ka nga. Buka kagbit, bitikit, tama. Samli na day, sumay nga na day. Nga, di mo na mao. Samli ko na day. Medical. Medical? Oh. Certificate? Oh. Oo niya. Mau gihapon, magpreso ka. Klaro na. Oy, mapreso. Di ko mapreso, kaya may gumintulpo. Ami ko tulpo, kay Barwers ka niya. Oo. Ikaw, balhog na ka. Kay bugo ka. Oh, pero kay, ikaw na niya tambok ang balhog sa presuhan kay tungod sa buwan anak ko yung birth certificate. Pinaghan tambok. Ikaw lang niya, followers ni Rapitulpo nga magbalhog lingguan. Ikaw yung tambok, muot, presuhan. Oh, na. Oy, dili kaya ko tayo tambok. Daghang tambok. Boss, kanya tambok. Sakto na ni. 60. Ikaw yung balhog yung pasuhan. Magpa-birth certificate ko. Ay, katawa ka. Mao gani. Gina ba? Bugo ang ginagkikan. Tanawa ra. Bunugon na taga birth certificate ina. Dili na birth certificate. Unsa man na? Unsa na dili ka? Medical certificate. Action. Sas, bugo kay ka. Sa bunugon ka mayo may ka magwakan. Bitikit, di ba na?
Sam, kero na eh. Birth certificate. Mugong mo ka. Bisa gunung ka mo kuha kag birth certificate. Alin na to na nalaman.